Alis ako. Tama din yung lubiron. Mahalin eh. Palit kita bugasan eh. Pila na kang kilo ni Runo. Bali, diwa ni katapos na Ria Karneri. Ngayon tag na yung bayan na maabot. Aron mahalin na yun ba makapalit ka. Balik pa ako itong manong kita ron. Kasi kauman ba? Tanawaw, napay dua kalinya sungkito niya. Tiba-tiba nagkuha ni Ruth. Wow! Kabay-bay ko sa utang mo. Boss! Hey! Mana lubi, boss? Boss? Nabay bayar na? Wala po lagi? Nilak pa ko ba? Naman ta, boss. Boss, mamalik ko. Lubi. Ilang kilo si mga boss? Gis, boss. Oban, tira gani. Anak ko nag-gis. Siya man nila ako, boss. Nga, boss. Pwede ta makabali dra, boss? Sus, bali ra. Uy, tak na rin. Kabali ako dra, boss. Advance lang ba? Kung i-data dito sa kung utang ako. Pila man, boss. Pwede 10,000, boss? Pwede kay boss. Dili lang, boss, ha. Kung sila ko ni. Ilan ni kadlaw, boss? Mahuman. Sungkit o bunot. Mga estimate ako ani, boss. Ang nara sa kasi mana, boss. Kaya mamunutan ni boss. Tungkol man. Sungkit buta. Tanang nabayo. Kargado green. Kaya buta ang manungkit. O sige, boss. Dara, boss. Ano yung 2,000? Pwede ko, siap, boss. Sige, boss. Salamat kayo ni boss, ha. Tama ra, boss. O niya, boss. Di na ko maglangay, boss, ha. Hinay sa kuguli. Ako'y kuhan lubi ba? Kanibi akong driver. Kaya libat diya ni. Ganang patala sa dalan. Ako gani. Ngayon ko na, anay kambal. Parte mo berita gud. Ano boss? Alis ako. Liara na ilad tao sa bukid oy. Aylo na gay na as na presyo. Butan dayon. Gikan siya guguan ni Ron kay ako'y plano ani ba. Akong balikon. Doon akong presyo. Balikon ako ng tataod. Dali ang gusto maedad. Tawanat ba? Gayang, nibalik sa manong kita oy. Nibalik mo bayar. Balik mo lagi ka, boss. Ako ito yun yung bubos. Wala nga, boss eh. Tagdus na mga kilo ito. Binuang ang style mo, boss eh. Lagi, boss. Balik di ko kasi nasuko ka. Ibalik lang ko na isa, boss oh. Dili na pwede, boss. Binuang man yung mga boss. Halos naman yung pangayoon. Mugay na ibalik di ko, boss. Lugi na kay ko anak, boss. Tawaton pa na ko ng Gis. Huwag kaya pagkabayar ka. Istorya raman ko, boss. Huwag kayo. Not good. No, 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 no. Bruh.